Maayong adlaw mga bay o mga dudong o inday. Kini nga video atong hisgutan ang pagdaghan karon sa mga online lending na wala na gipiling mahimo nilang matawag nato nga biktima. Kay sa una, ang mga online lending uso lang sa mga taga Manila, taga Luzon. So mga Tagalog. Although mayroon gihapong mga Bisaya pero nagpuyo sa Manila. Karon wala na gipili. Gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Daghan na ang nahimong biktima aning mga online lending. Unsa may inyong huna-huna ani? Nga karon grabe naman trending naman kaya ning ilahang ipanghimo kay bisan tuod ang mga nangutang sa ilaha walay plano nga daganan ang ilahang utang pero tungod sa gipangbuhat sa mga kolektor aning mga online lending napugos ang atong mga kababayan, mga kaigsuonan nato ng mga dili lang mga Tagalog pati mga Bisaya daghan na sad kaayo nga nagreklamo. Bisag asa na lang. Bisag asa na lang po, bisan asa na lang sila naabot nagreklamo. Kung unsay buhaton nila nga giharas naman sila maayo, gipanghadlok. Bisag unsa na lang ipoy gigamit sa mga collectors. Kuha ko sila. Pasakaan daw sila kaso. Bisag unsa na lang lagi. Ting luoy tao ng atong mga kaigsuonan ng mga Bisaya. Kamo kung siguro naapod sa inyo ang nahimong biktima ani. Pabor ba mo aning pagdaghan ug maayo sa mga online lending app karon? Akong gitukoy ani kaning mga online lending app. Kung mag-search ta sa Play Store, lending apps in the Philippines, pertig yung daghana taon, pertig daghana ang mga lending app. Nagpuli-puli lang ni sila. Ang uban naanay magipang raid ani, gipang raid. Unya gipang dakop ang mga trabahante. Pero padayon naman gihapon. Ang problema kay katong gipang raid o gipang dakop, nagpagawas naman po sila bagong mga lending app nila. So walay kahumanan. Mawala man sa pipila ka adlaw, mabalik ra pod ug lain na ang ilahang pangalan. So ako po ani na nabiktima sad ani nila. 2017 nagsugod-tugog kay balo aning mga online lending. Pero pagka 2019, imagine na to 2018 tibuok tuig nagsigi ko utang aning mga online lending app kay atong panahon na lagi mas maayo mo pud ning mangutang ta sa mga online kaysa kana mangutang ta sa tong amigo nga o pagita ka istorya balibaran na ta. Usahay i-didmara nga ato ang mga message. So dinhi daghan pud ang mga kaigsuonan natong mga Pilipino nga mas naiganyo mangutang aning online lending kay wala man lagi po'y daghan kayong mga kuskus balungos, wala po'y daghan kayong requirements, dali ra kayo ang pag-utang, madawat dayon. Pero ang resulta pud ana, ang responsibility nimo kung dili nimo siya panagutan sa panahon sa imong due date, sigurado ang panghadlok ug unsa pang mga buhaton sa mga collectors nila, sigurado yung maghatag na to og dakong problema, kahasol, usahay mo hatag panig sakit. So sa mga mutanaw ani nga video, unsa man pod ang inyong inyong huna-huna ani nga ning daghan na maginoon ni kayo. Imbis mawad-an, makuhaan kay na-raid na halos kada semana na may bagong mga lending app nga mo gawas sa Play Store. Unya ang nakaparat pagyud ani kay i-advertise pagyud nila sa mga social media, Facebook, YouTube, mga Messenger, Instagram. Samot og kadaghang biktima kay ang mga tao karon perting paita, nagpait ang itag kautangan.
sigurado na halos kada adlaw na ay mahimong biktima ani. So ang kaparat lang kay ang mga nag-apply sa mga online lending, wala gyud tawo nag-research kung unsa bay mahitabo nila kung in kaso hindi dili sila makabayan. Oh. Wala. Excited siguro kayo. Sobra ka excited nga ma-approve ang ilahang application dayon makuha. Madawat nila ang kwarta. So mao na nahitabo karon. Diha na sila kapakapa mag-research, magtanaw mga video. Wala na, biktima na sila. Oh. Giayo naghadlok, giayo nagharas sa mga collectors. So dinhi sa channel nga inyong gitan-aw karon, atong sugdan ang pag-review sa mga klase-klaseng mga online lending app kung maayo ba siya o dili. Naaman oy maayo pod nga online lending app, pero maihapra gamay ra kayo. So ang uban na wala, puro ra gyud pangwarta ang nasa nang huna sa tag-iyani. So ato ni siyang isa-isahon og review, isa-isahon nato imbestiga. Tun-an nato. Dapat tun-an nato una, dili kay biktima na ta, gihadlok na ta, haras na ta, pa ta mag-research, pa nato studyhan ang usa ka online lending app. So, hinaot nga makatabang ang atong paghimog review ani para sa tanang mga Visayas ug Mindanao. Kay karon ang operasyon sa mga online lending app dili lang kay Luzon na, pati Visayas ug Mindanao. Bisag asa na sa Tibok Pilipinas para lang makakwarta. So kung inyong nagustuhan ang video na inyong gitan-aw karon, paki-like and share para daghan ang makabalo ug unsa day ng mga online lending app kay daghan para ba pong mga kaigsunan na tong mga Bisaya nga wala pa gyud taon kabalo ani. Dili pod bot pasabot nga naghimo tag review nga inganyohon mo namo nga mangutang, dili kay labad kay ni sa ulo ning ginahimo karon sa mga online lending app. Grabe ka kuan. Dili tabang ang gihatag aning mga online lending app kundi problema. Nagpait na ganita, samutan pa gyud ani nila. Okay, dagko kay ni sila mga interest, dagko kay ni sila mga processing fees. Suyupon yun nila ng atong mga kahigayuna, mga kahinguaan. Kung unsa man ang mga tinigom nato diha, pag magsugod na mo og pangutang online lending, na purot yun na, suyupon yun na nila. Ayaw jud mo kumpiyansa, ayaw jud mo basta-basta mangutang aning mga online lending kay pagtigid natong luuya pag abot sa panahon. Pagtingin nila daghana, daghan kaya ni sila. Isa-isahon nato ni review. Inyo yung masundan ani ato ang YouTube channel. Aron po daghang makabalo, aron dili daghan ang mabiktima kay karon ang mga Bisaya daghan na gyud po kayo. Kay naman ko isa ka YouTube channel. Pero Tagalog man ko dito. Say maglisod kog express pod. Hindi daghan na kay mga Bisaya. So, mas magnindot siguro na dirita sa Bisaya na itong channel. Aron Binisaya ta. Bahala ng mga Tagalog diya dito sabot. So daghan kayong salamat. Naamoy na nasabtan, naamoy nakuha na impormasyon, mayong impormasyon. I-share ninyo ning atong video para mahibaw-an po sa inyong mga amigo ug amiga. Karon lagi makakita tag basta na yung pautang. Utangan dayon nato, pero ano to una-una unsa may tabo nato sa unahan. So daghang kayong salamat. Abangan ninyo ang atong mga video review sa mga klase bisan unsa klase. Dili lang pud mga online lending atong hisugutan kundi uban pong mga nagpautang. Kay daghan pong nagpautang karon nga nag-take advantage pud. Abi kay uso kay nagpautang sa Pilipinas. Kung imuhang atuan ang listahan sa mga lending company sa Securities and Exchange Commission, perting daghana na maglisod kag ihap.
Oh, isa-isa ko nimo. Malibat na lang kag inihap kung sa website nimo sila tanawon. Pero ato gyapon ng sutaon sa pag-review nato sa mga online lending app kung naabot ba sila sa listahan sa Securities and Exchange Commission. Pero wala nagpasabot nga na sila sa listahan sa Securities and Exchange Commission. Wala na, legal na sila. Allowed na sila mangharas, bawal nang mangharas sa mga giutangan. Ang lagi na ay mga magkamang istorya nga ang nagpautang na lang daw ang mag-adjust sa mga nangutang. Tinuod no, di ba? Kung ikaw nagpautang na murag makarelate ka na ba? Kita na lang mag-adjust. Munang lisod kayo ni mga magpautang. Mao siguro nga hinungdan nganong ang mga online lending app karon murag aggressive na pud kayo maningil. Kung sa nalay buhaton sa mga collectors nila. So, salamat o abangan ninyo ang among mga sunod na mga video. Bye guys!